Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 3. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan di nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 ka mga tinunan ug pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babae nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o Kristo.